Maayong adlaw sa inyong tanan. Malipayon kaayo mikaroon nga makasturyamin ninyo mahitungod sa among kooperatiba. Karun, pahibawon ta mo kung unsay baruganan sa among kooperatiba, unsay mahatag sa mga miyembro ni ini, ug unsa ang katungdanan sa mga miyembro. Una, among tubagon ang unang naa sa inyong huna-huna. Unsa ang CFI? Ang CFI ang mubo nga ngalan sa Cebu CFI Community Cooperative. Natukod ni adto pang 1970. Usa ka rehistradong kooperatiba sa Cooperative Development Authority, ahensya sa gobyerno nga gitahasan sa pag-atiman sa kooperatiba sa tibuok nasod. Ang sunod nga pangutana ninyo siguro kay nganong CFI man ang iyang pangalan? Kining tulo ka letra dili nato masabtan kun dili ta mobalik ni adtong panahon sa pagtukod sa CFI 50 ka tuig ang milabay. Ni adtong panahuna, kasagaran sa mga empleyado sa Court of First Instance o CFI ang biktima sa mga pautang sa mga pribadong tigpautang nga gitawag na karon nato og loan sharks. Kining Court of First Instance o CFI mauni ang unang mulitis sa kasong sibil og mga kriminal og karon gitawag na sila og Regional Trial Courts o RTC. Sama sa mga ordinaryong empleyado sa atong nasud, ang empleyado sa CFI ni adtong panahuna walay makita sa tingsweldo kay kini naprinda na sa mga tigpautang o loan sharks nga diin ilang utang naglukdo og just hangtod 20% kada bulan nga interes. Ang resulta, kasagaran aning mga empleyado magsagubang og dakong utang nga ikagapos nila sa tibuok nilang kinabuhi. Maunang natukod ang CFI. Kini gipasiugdaan ni Anhing Judge Esperanza Garcia sa katuyuan ni ilingkawas kining mga empleyado sa mga nakapaulipon nilang mga utang. Simple lang ang tumong ug pamaagi sa pagtukod sa kooperatiba. Nganong dili man ta magtukod ug usa ka grupo, diin ang mga miyembro nga naay kwarta ikatampo himuon kini og usa ka pundo para ipautang sa mga miyembro nga nanginahanglan mo utang. Pinaagi ni ini, puro ganansya og walay maalkansi. Ang mga miyembro nga mamuhunan makatagamtam og mas dako pang kita kaysa ilang kita sa ilang deposito sa bangko. Ang mga miyembro nga muhulam makautang og mas mubo pang interes kumpara sa mga interes nga gibayran ngadto sa karaang giutangan o loan sharks. Maoni adtong Abril 1970 na porma ang CFI diin gisugdan og 29 ka mga miyembro o gipuhunanan og 200 pesos. Karon, ang CFI usa na kabilyonaryong kooperatiba nga nagsakop og 130,000 ka mga miyembro. Ang letrang CFI nahilakit sa pangalan sa kooperatiba kay ang orihinal nga tumong mao ang pagtukod og usa ka kooperatiba para unta sa mga empleyado sa CFI. Sa paglabay sa panahon, gitugot ang pagdawat sa mga miyembro sa kalain-laing opisina sa gobyerno ug pribadong sektor mao ang pinulungang Ingles Community gipuno sa pangalan sa kooperatiba. Para sa yun sa paglitok sa ngalan sa kooperatiba, gitawag sa mga miyembro ang kooperatiba sa hamugo nga pangalan nga CFI ug kana nagpabilin hangtod karon. Karon, ang CFI dili na nagpasabot nga kani sila representante sa Court of First Instance, pero kay tungod ang kooperatiba mao'y unang dangpanan sa mga miyembro kung naa sila'y panginahanglan nun, ang CFI nangahulugan karon para nila co-op of First Instance. Base sa kasaysayan sa CFI, makita nato ang kooperatibang natukod tungod sa suporta sa duha ka haligi. Una, pamuhunan sa mga miyembro para ipautang sa ilang kaubang miyembro. Ikaduha,
ang mga miyembro nga muutang gikan sa gipamuhunan sa ilang kaubang mga miyembro. Sabto ni nato ang duha kahaligi kay mao ni rason sa pagtukod sa CFI isip usa ka kooperatiba ug mausa di ang basehan sa mga serbisyo ug pasilidad sa CFI. Ang una kay investment o pamuhunan. Sa CFI, tulo ka klase ang pwedeng pamuhunan sa mga miyembro. Share capital, savings deposit, ug time deposits. Unsa ang share capital? Usa kini kay gitampo nga amot sa mga miyembro nga gitawag sa Ingles og equity contribution para gamiton nga puhunan sa negosyo sa kooperatiba. Dili kani siya savings o time deposit. Kani siya kay murag shares of stocks sa usa ka korporasyon, pero lahi siya kay dili ni siya ang base sa pagbutar sa mga miyembro sa kooperatiba. Sa kooperatiba, ang miyembro naaray usa ka boto bisan pa man pilay iyang giamot. Dili sab ni sama sa deposito kay ang share capital dili ni makuha kung walay pagtugot sa board of directors sa CFI. Hinuon, ang share capital sa usa ka miyembro mukita og dividendo gikan sa ganansya sa kooperatiba sa usa ka tuig. Ug ang kantidad ni ani magdepende sa kantidad sa share capital nga giamot sa miyembro. Base sa balaod sa Pilipinas para sa kooperatiba, ang dividendo dili ginabuhisan kay kini gitawag sa Ingles og tax exempt income. Sumala sa pulisiya sa CFI, kinahanglan ang usa ka miyembro magpabilin og dili muminos 2,000 pesos na kantidad na share capital para magpabilin ang iyang pagkamiyembro. Ang miyembro sad makapuhunan og kutob 200,000 ka pesos na amot sa share capital kada tuig niyang pagkamiyembro. Sa mga miaging tuig, ang dividendo nga madawat sa mga miyembro sa CFI dili gyud muminos og 8% base sa ilang giamot o kantidad sa ilang share capital sa CFI. Bisag dili ni garantisado, ang management sa CFI maninguha gayud nga dili muminos og 8% ang dividendo nga madawat sa mga miyembro kada tuig. Ang CFI anaasay savings ug time deposits. Ang savings ug time deposits usa kini ka mga pondo nga kwarta sa mga miyembro nga mukita og interes kung dili kini kuhaon sa gilagdaan nga panahon. Sumala sa balaod sa kooperatiba, kaning mga interes nga madawat sa mga miyembro walay buwis kay gitawag ni sila sa Ingles og tax exempt income. Ang savings deposit mukita og interes nga mukabat sa 3% kada tuig kung dili kinikuhaon sa tulo ka bulan. Ang time deposit mukita og interes nga mukabat og 5% kada tuig kung dili kinikuhaon sa sulod sa usa ka tuig. Ang ikaduhang nga haligi mao ang pagpahulam sa mga miyembro. Ang CFI naay mga kalain-laing mga pautang or loans ug mao kini sila: pautang sa mga empleyado o employees loans, kalain-laing personal nga pautang para sa mga miyembro o special individual loans, pautang pang negosyo o commercial loans, ug pautang panginabuhi o microfinance loans. Ang employees loans mauni ang mga pautang nga ang pagkwenta kung pila ang ilang mautang ginabase sa ilang sweldo o kantidad sa ilang benepisyo nga madawat gikan sa ilang panarbaho. Anaa say kalain-laing pautang sa mga empleyado na ay salary loans, bonus loans, pwede sad ni sa mid-year o 13th month, benefit loans, ug special judicial loans sama sa grocery allowance, rice allowance, economic allowance, ug judicial development fund. Ang mga kalain-laing pautang personal sa mga miyembro o special individual loans maukini ang pagpautang nga ang base sa kwenta sa ilang pag-utang dili ang sweldo o benepisyo sa panarbaho
kundili ang kalainlaing kita o siguridad sa mga miyembro. Ubos niya ning klase nga pagpautang, maupini ang mga sumusunod. Pension loans, allotment loans, personal advantage loans, deposit loans, old credit e-wallet. Ang CFI naasay mga pautang pangnegosyo mao ang commercial loans ug microfinance loans. Usa ka benepisyo nga makuha sa usa ka miyembro nga muutang sa CFI mao kini ang atong gitawag og patronage refund. Sa katapusan nga tuig, ang miyembro makadawat og refund katumbas og 8% sa tibuok nga kantidad nga interes nga iyang nabayran sa sulod sa usa ka tuig. Para sa dugang detalye, adto lang mo sa CFI website sa www.cficoop.com. Dugang aning mga serbisyo, ang CFI anaa sa health plan o Mutual Medical Assistance Fund kun MMAF. Sa tinuig na amot na 6,240 ka pesos, ang usa ka miyembro makasingil taman sa 1,000 ka pesos nga gastos sa medical o hospital sa nasakop nga tuig. Para sa seguridad ug sa pagpaligon sa pagpadagan ni aning pondo, ang mga miyembro sa CFI na dili molapas og 60 anyos kinahanglan mo apil ni ining programa ha. Para sa dugang detalye bahin sa kini nga pondo, palihog lang adto sa www.cficoop.com. Samtang ang mga miyembro na ay katungod para makapahimulo sa serbisyo og pribilehiyo, kini giubanan usab og mga responsibilidad aron masiguro nga mapadayon ang operasyon sa kooperatiba ug katumanan sa iyang misyon. Una, ang matag miyembro kinahanglan magbayad usa ka tinuig na membership dues nga 1,000 ka pesos. Ikaduha, kinahanglan nga siguruon sa miyembro nga kanunay eksakto ang personal nga impormasyon nga iyang gihatag sa CFI para mahitala sa CFI computer database. Importante kini labi na ang mobile phone number, postal address, bank records, ug mga kagikanan sa iyang mga kita. Ang kining mga impormasyon mao kini ang gamiton sa CFI dili lang para pagpadala og mga pahibalo sa mga miyembro, pero mao ni ang gamitong basehanan sa paggamit sa serbisyo sa CFI. Ikatulo, kada miyembro kinahanglan mubayad sa iyang obligasyon sa koop sa oras na kinahanglan nilang bayaran. Sa pulisiya sa CFI, ang utang nga dili mabayaran sulod sa 90 kaadlaw, gikan sa gitakdang adlaw ni ini nga bayaran, ang utang mahimong ma-default, na gitawag sa Ingles og loan in default. Ang usa ka miyembro nga naay utang nga ma-default, mao kini iyang sangputanan. Una, suspendido ang membership sa miyembro nga nangahulugan kini nga suspendido sad ang mga pribilehiyo sa pagpahimulos sa mga serbisyo sa CFI. Lakip na ang serbisyo sa panglawas o health plan kun MMAF. Ikaduha, isumiter ang pangalan sa miyembro nga na-default dito sa Credit Information Corporation para ma-blacklist. Ang CIC, usa ka ahensya sa gobyerno nga gitipigan sa mga record sa mga estado sa mga utang para makonsultahan sa mga bangko o mga institusyong pinansyal. Ikatulo, sumala sa Artikulo 59 sa Cooperative Code of the Philippines, ang deposito sa mga miyembro sa bisag-asang bangko mahimong makuha sa CFI pinaagi sa balaod nung pagrimate o gitawag sa Ingles o legal yen. Sa katapusan, makiha ang miyembro sa korte sa napakyas na utang. Angay masabtan sa tanan, kining mga lakang nga masangkutan sa mga miyembro nga mapakyas sa iyang pagbayad sa utang, kinahanglan himuon para pagpatunhay o pagpanalipod sa pondo sa mga miyembro. Ang CFI anaasay pasilidad para makapahimulos ang mga miyembro sa mga serbisyo sa CFI. Una ni ana, ang CFI adunay main office
sa Capital Cebu City ug naasay 25 ka opisina nga nahimutang sa kalain-laing dapit sa Pilipinas. Ang usa ka miyembro pwede makabisita bisag asang opisina sa CFI ug makasiguro sila nga adunay mga empleyado sa CFI nga moatubang kanila para tabangan sila sa ilang mga panginahanglanon ug paggamit sa mga serbisyo sa CFI. Gawas niini, dili gani inahanglan ang miyembro mobisita sa mga opisina sa CFI para makapahimulot sa ilang mga serbisyo. Una, naay M. Lulier na ang miyembro pwede makaadto sa ilang 2,500 ka opisina sa tibuok nasod. Dinhi, ang miyembro pwedeng maka, una, maka-apply o renew man sa iyahang loan. Ikaduha, pwede siya maka-apply o withdraw sa iyang savings o time deposits. Ikatulo, maka-update sa iyang record. O ikaupat, pwede siya makabayad sa utang sa CFI. Ang gikinahanglan lang niya, i-download o i-imprinta ang forma nga gikinahanglan para sa transaksyon sa website sa CFI sa www.cficoop.com. Napay mas maayo, dili na gani kinahanglan ang mga miyembro mugawa sa iyang balay pinaagi sa online nga serbisyo nga gitawag sa CFI e-services o e-wallet. Ang miyembro pwede na mutan-aw sa iyang statement of accounts, mu-apply o renew man sa iyang utang, mu-withdraw sa iyang deposito, mu-usab sa iyang personal record, ug makasunod sa estado sa iyang transaksyon. Adto lang sa e-services section sa CFI website sa www.cficoop.com o mag-download sa CFI e-wallet sa smartphone o kaning tanang mga serbisyo anaa para sa mga miyembro bisag asa, bisag kanusa. Karon, dili na maglisod ang mga miyembro sa pagtawag sa CFI. Gani, pwede na sa iyang balay mismo makipaghimamat sa CFI. Pinaagi sa mga modernong komunikasyon, mahimo na niya ni. Ang CFI naasay online help desk, ang pinakamodernong help desk sa tibuok Pilipinas. Pinaagi ni aning help desk ang miyembro dili lang makapadangat sa iyang kabalaka o pangutana. Makadawat sa siya og email o text message sa estado sa iyang kaso gikan sa CFI. Ang CFI help desk mutugot sad sa miyembro sa pagsunod sa estado sa iyang kaso o mga pangutana pinaagi sa numeradong ticket nga ihatag kaniya. Gawas ni ana, nasay CFI call center nga magamit sa miyembro dayal lang sa 032-255-2525 o ganaay call center agent nga maminaw kaniya o mutubag sa iyang mga pangutana. Mao kana ang atong CFI. Nakauban nato sobra na sa 50 katuig. Maunang para sa kadaghanan, ang CFI magpabilin sa kanunay nga atong Co-op of First Instance.